Uy, Amega, kumusta? Oy, Amega. Medyo dili okay. Ikaw, kumusta naman ka, Amega? Ay ako, di ah, sexy. Maintain lang gihapon ang beauty. Bawal malosya ang Amega kay basin unya og biyaan tas ato mga bana. Maayo pa ka, Amega, kay naka-maintain ka sa imong kagwapa. Ako, medyo nalusyang na. Mura lagi magulanon ka karon. Magulanon gyud ko karon, Amega, tungod sa pagsulay nga among nahinagbuan sa ako ang bana. Nganong naguulman sad ka? Dili ba ka mag-uol, Amega, nga ang sungkod sa akong bana, sige naman galuya, dali naman intawong mapiko, Amega, dili ka mag-uol ni ana. Mao ba? Pila naman ang edad sa imong nga bana, Amega? Hapit na gyud mo say sinta ang ako ang nga bana, Amega. Unya, mao gyud nay ilang ingon, Amega, nga kung mo say sinta na ang imong nga bana, mao na mga posible nga mga pagsulay nga ilang mahiaguman, lugos na katindog, dali nang mapiko, hotoy ug hubak na legahi, wala na, lasaw na po kaayog duga mo nang pait gyud ka isa nga tanan, Amega, oy. Aw imon ana din, Amega? Oo, Amega, pero ikaw, di pa na nimo ma-experience karon kay batan-on pa man ang imong bana. Kakulba ba day ana oy? Nako tuog dili tinuod ang istorya sa mga tigulang nga may pay-unas kay mo kanaas, may pakuling unas kay muduga pa. Nya ubo na kuno may gahi. Tinuod din na, Amega. Di din na istorya-istorya lang sa mga katigulangan. Tinuod ko ng istorya sa ato mga katigulangan, maunang ikaw, mintras batan-on pa ka, hala sige, kumbati, birada, walay atrasay, Amega, kulupog, mintras kaya pa. Kaya kami hapitan mo sa isinta, mas pilion na lang namong magdulog-dulog, magtanday-tanday, lisod na gali kaayo kay usahay mo suoling rayuma, mo suol ning arthritis, mas pilion pa namong matulog na lang nga malinawon, kaya ang among ganahan nga mahitabo, pangandoy na lang sa kinabuhi na, Amega. Unya ang tanan, imagination na lang kutob manong ikaw, birada, mintras may kusog pa ka. Kay nagpareho namo nga sa isinta na usahay, mukuto na among panakyuran, maghibhib na lang may epikasyan para matambalan ang mga panuhot o mga pamaol nga among nahiaguman. Maunang, naglibog yun kung unsaon ako ni Amega para masolusyonan kining akong problema. Pero Amega, na ako'y nahibalan nga solusyon, na ako'y nahibalan nga remedyo para masulbad na imong kagulanan o mawala ang imong problema sa imong nga bana. Bisigi, tung ani ko, Amega, be. Dili po na makadaot sa lawas. Dili oy, ko ani siya kanang proven and tested na ni siya, Amega. Mo ni ginagamit karon sa bago nga henerasyon. Mura ganahan lagi ko ana, Amega. Tug-ani ko, be. Okay, Amega, paminaw kay maugod ni ang solusyon og remedyo sa imong problema sa imong bana. Ginatawag kini siya og makahiya syrup. Proven and tested ni siya, Amiga. Unya mo na ginagamit karon sa bag-o nga henerasyon. Mao ni ang bag-o nga na-discover sa mga scientists. Bongga lagi na, Amega. Unsa may akong buhaton? Ang imo lang buhaton, Amega, mukuha kag 7 ka udlot sa makahiya syrup. Ah, okay. So, 7 lang kaudlot sa makaya syrup. Dayon sunod. Pagkahuman, imong dukdukon, dayong ibutang nimo sa kutsarita. Ipainom nimo sa imong bana. Unya, Amega, pila man sad ka oras na usa mo epekto? Walay minuto, walay segundo. Kanang sa imong bana nga daling maluyloy, daling mapilo o dili kasugakod. Maayo. Epektibo kay, Amega, pero aduna siya disadvantage. Makulbaan lagi ko, Amega. Unsa man ang disadvantage? Kung masaghid siya, automatic patay po dayon. Ay, kakuyaw man sad ana, Amega. Oy, so dili ta kasikil ani sa ato nga bana kay ni kasaghi. Mapalong man sad. Unya unsa may akong angayan nga buhaton ni ana? Hindi mo buhaton, mintras gatindog pa ang sungkod sa imong bana, picture dayon para adunat kay souvenir, mintras gapula-pula pa. Ay, unsa man sad na, Amega, oy. Dili na mo'y akong gipangita, Amega. Ako ka ng pang long lasting gyud, dili kay pang souvenir lang. Wala kay lain diya nga laing option og remedyo. Ikaduha nga solusyon o remedyo sa imong problema sa imong bana kung ganahan kag lahutay. Kana sa imong bana magtindog kanunay ug moabot pa nag 9 kaadlaw o ganahan kang pangmatagalan kung ganahan kag lahutay hangtod sa laing kinabuhi. Kakuyaw pud ana nga remedyo, Amega. Oy, murag mga matay man sa taan wala sa lugar, oy. Unsa man nga klase, Amega? Ang imong bana patumara og formalin. Mutuskig ang iya, tuskig pud ang imong bana. O di ba? Effective ang mga tambal nga akong gihatag sa imuha. Ay, dili ko ano, Amega, oy. Mawad-an man sa taan bana, oy. Bahala uroy o magaloy-loy ni sa akong bana, bahala uroy og singkapit unya sa akong bana. Ako na agwantahon, at least buhi ra siya.